pagkabalintong, kaya naman po yung mabasa. Lahi man yung pastor nga profesional o kining way alam. Oh. Para maigsoon, kung magpagamit ka, kung ihala din mo kinabuhi, pabuta nga mo eskwela pa kag seminaryo o Bible school. O wala naging kayo panahon dito, paggamit sa ginutuon. Daghan tag mga maestro, training. Si Pastor Bob, akong anak, graduate na sa Cebu. Sa theology, si Pastor Nul, anak, pastora. Doon mo kung sinalibgan. Dili kayo dito sa magbalhin dito. Atakihan na po niya itong grupo nga sayop na. Ayaw. Susiyaw sa anong sayop. Manang ka mo, ay mo panaway og reliyon. Susihan ninyo kung nasayop, tabangin ninyo. Kato niyo mga testimony, ayaw mo panaway og reliyon, tabangin ninyo. Bisan Katoliko ka, bisan unsa ka, kung nasa mabasa sa kamatuoran, kung sure ang imong pagtuo, pareho ta. Dito sa langit, mag-usa matagtanan. Ha? Kaya sa Biblia, ilighukom, laino naman ang kanding og mga karnero. Ha? Ang karnero, diri sa tuo. Ang wala, diri sa kanding. Ang kanding dito. O sa mga maigsoon, katong kanding, katong di mo tuo. Inig-abot, tagbong sila, ihulog sila sa impierno. Katong karnero na ito, ito ang magtotoo. Muna nila sa budlakan, kamo mga bag-o, og nalibgan, dool mo ni Pastor Bob, kamo ni Maestro Ramo. Ni ako po, nagtudlo po ko, maestro po ko sa pagpananom og simbahan, kalabang pioneering o church planting. Tudloan sa pumuana, o saan ninyo pag ugman og simbahan. Babae lalaki, way pili ni. Pastor o pastora, basta residido. Kada residido kay pastora dai. Guwapa ra ba ka dai? Ihalad na to atong kinabuhi. Babae man ko. Ang Biblia ang upili. Ang importante imong kasing-kasing yung gihalad sa Ginoo. Munang sa katapusan maigsoon, pagbalik sa Ginoo andam na bata. Amen. Kung sa may andamon, kinabuhi nga balaan. Magkinabuhi ta nga matarong, magalikas sa sala, mubarog ta sa kamatuoran, padayon sa pagtubo, pagdalag mga kalat. Kamu dali padayon mo sangyaw. Brad, kana nakasugol og sangyaw padayon mo, di kay mulong-mulong mo. Ha, katong wala pa po, hinahinay. Amen. Natanaw na katilaw mo diri presan Rosa tinindota sa. Ha? Bay grabe kiyo ba. Dito sa disco, grabe ta kanana nya diri no. Daig na! Amen! Grabe ang kalipay ni mo igsoon kung masinatay ni mo Ginoo. May hinalam kita kalagan mo na ako, hinalam ko. Pugyan ka, di ka pupugong. Grabe yun, nagdilaab na ganyan mo kasing-kasing. Ikan higog man na karayo, apa? Ano uyap ni mo day? Karara ba pilimiro yung gugma? Grabe gina pagka... Uros-uros gina. Bantay mo. Kaya uros-uros, mapalong na. Unang gugma ba? Nga mo, na kadawat mo, naluwas mo, di patininduta sa? Apan, ampo gyaw kayo, no, ipanahon ba ng magkapalo? Karon daghan nang nadala sa mga problema, nadala sa kaluyahon. Balika ang inyong gugma sa pag-alagad. Balika ang inyong kadasig, usaang pagbalik, ampo sa Ginoo, tuon siyang pulong. Umaluya mo, Lord, tabangin ko, Lord. Kada na panahon nga di nakalayang muli diri. Kaya gibiyaan kag uyab. Padayon, ay patunto. Wa kay kwarta padayon, wa kay bugas padayon. Ako igsuon diri, patay ang karabaw, patay ang baboy. Iyang asawa na disgrasya pa. Ako brad, may tuwa ka ng Diyas, Ginoo. Isa ako agad pastor. Nag-ampur ako. Grabe kayo sa? Wala ko, anak ka sa Ginoo, may igsoon, padayon. Atong papaka na Ginoo. Salamat kayo. Makita ta sa langit, kung siya maguna na to. Oh, siguro ka nga malangit. Makita ta, pagdili, ating kita makita. Tanawan na ito sa impirno langit. Apan, siguro makita, amen? Amen! Salamat sa inyong pagtuo, pagdawat sa Ginoo. Salamat magpadayon kang tanan. Mayong